siyang gisulti ni Jesus Christ sa iyang mga disipulo na samtang adlaw pa nagpamatuod na ang kinabuhi sa tao lumalabay lamang. Kita ning panahon na mga visitor ta sa kalibutan. Wala ka kabalo kung kano sa paklaon sa Ginoo. Pwede karong panahon na, pwede karong adlaw, pwede kagabi, pwede tulog mo. Waon ka sa Ginoo. But ingon si Jesus Christ iyang pulong na samtang adlaw pa, samtang aduna pa kay kinabuhi, samtang aduna pa kay ginahawa, samtang makalihok pa ka, samtang aduna pa kay kusog na mga gusto ang kabubuton sa Ginoo sa mga kinabuhi. Kaya bisan si Jesus Christ sa iyang kinabuhi, sa 12 years old pa siya, na siya sa templo. Nagtudlo na siya sa templo mga igsoon. Samtang isulti ni Jesus Christ, usap hindi ka pamatuod, nakita, gi-remind sa pulong sa pambuhing na Diyos, tanang mga Kristohanon, gi-remind sa Ginoo, bisan niya disipulo. Ingon siya, buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala ka na ako. Ipadala siya sa amahan para sa nakong katuyuan, para sa pagluwas sa inyong sala, mga igsoon. Kaya ingon ang Roma 5:8, apan ipakita sa Diyos, ang ilakon siyang gugma, kasi diyang makasasala pa kita. Si Kristo namatay alang kanako o kanimo. Ayaw pagahiyay mong kasing-kasing. Paminawa ang tingog sa Ginoo, duol sa Ginoo, balik sa Ginoo. Ug samtang nagsigig preach si Jesus Christ, kuyog-kuyog niya ang mga disipulo. Ug hangtod na abot ang panahon na si Jesus Christ bilangsang nga dito sa krus sa Kalbaryo. Ug nibalik sa tulong kadlaw, siya nabanhaw ug nibalik sa pililan sa iyang amahan. Balik sa pililan siyang amahan. Kung ingon siya mga disipulo, 14 verse 15, if you love me, do my command. Kung mao niyang gibilin sa mga disipulo. Samtang gitudluan sila, samtang nanagat ang mga disipulo iyang giingnan, sunod kamo kanako, kahimon ko kamong mananagat sa tawo. Balaw ang mga disipulo sa dihang ilang nakita na witness nila ang pamaagi ni Jesus Christ, kung saan nila pagtudlo, kung saan nila pag-ayo sa mga masakiton, kung saan pagbaptize, mo na gikuman sa Ginoo sa matagusan. Nasamtang aduna ba'y kinabuhi, kinahanglan buhaton sa ninyo ang gibilin diha kaninyo. Ang legacy nga gibilin sa Ginoo to preach the gospel, to preach God. Mo na mga igsoon, giauhag ka sa Ginoo, giauhag ka na kinahanglan mo duol ka sa Ginoo. Ang mga disipulo wa magduha, wala sad maglangan. Samtang nagwali sila sa pulong sa tumbuhi nga Dios, naglakaw sila, nagkuha sa sila mga disciple, nagpick sa sila mga disciple ilang gitudluan, nag-ayo sila, nag-preach, tanan ilang gisunod tungod kay ila kanang nakita ni Jesus Christ, isip usa ka modelo. Ngay mong makita diri sa kalibutan, naa na siya nagkadaiyang purpose. Ang tanom imong makita, ang iyang purpose paghatag bunga, paghatag og hangin. Bisan pa man ang dagat imong nakita, tanan imong makita aduna nay nagkadaiyang nga purpose. Nailahi o pamagi, bisan gali ang man-made, ang mga binuhat sa tao nasa nay purpose. Bisan ang electric fan nga binuhat sa tao, ang iyang purpose ang paghatag og hangin. Ang speaker, ana siya purpose. Ang usana ay kaugalingong purpose sa kalibutan. Amen. But kita nga gihimo sa Dios, usara to ang purpose, ang pagduol sa Ginoo, pag-honor sa Ginoo o pagsunod sa iyang command diri kanato. But sometimes usahay masulayan ta sa ato ang kakulba, masulayan ta sa ato ang kabalaka. Igsoon, ayaw kaguol, ayaw kabalaka. Isulti lang kung giunsa ka pagluwas ni Jesus Christ. Abi nimo ako kaniadto,